Maayong hapon mga igsuon ko diha ni Kristo. Malipayon natong sa ulogon karon ang solemnidad sa Immaculada Concepcion ni Santa Maria nga Birhen nga maoy principal patrones sa Pilipinas. Ang mangulo sa atong misa mao si Most Reverend Julius S. Tonel Didi ug uban sa mga kaparian. Palihog manindog para sa pasiunang awit. Maghihintay ako pag-ayo, diha sa Ginoo, diha sa akong Diyos, anang kalipay, sa akong kasing-kasing. Gisuluban ako diha sa sapot sa kaluwasan, ug gikupuan sa pisti sa katarungan. Daw pangasawon nga hidayanan sa iyang mga alas. Maglipay ako pag-ayo, diha sa Ginoo, diha sa akong Diyos, anang kalipay, sa akong kasing-kasing. Ay gisuluban ako diha sa sapot sa kaluwasan, ug gikupuan sa pisti sa katarungan. Daw pangasawon nga hidayanan sa iyang mga alas. Maglipay ako pag-ayo, diha sa Ginoo, diha sa akong Diyos, anang kalipay, sa akong kasing-kasing. Ay gisuluban ako diya sa sapot sa kaluwasan, ug gikupuan sa pisti sa katarungan. Daw pangasawon nga hidayanan sa iyang mga alas. Maglipay ako pag-ayo, diha sa Ginoo, diha sa akong Diyos, anang kalipay, sa akong kasing-kasing. Diha sa akong Diyos, anang kalipay, sa akong kasing-kasing. Sa ngalan samahan ug sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang tibuok nasud ug tibuok kalibutan
naga padayag sa maong kahalangdon sa atong inahan si Santa Maria, Putli, Immaculada Concepcion. Ni atong pagsimba sa Dios, siya uban kanato, atong hiusahon ang maong tigom diya sa iyahang pangaliya, ug atong andamon atong kaugalingon diya sa pagpangayog pasaylo sa atong mga sala, aron maangayan kita sa pagsaulog nining mga sagrado nga misteryo. Nagakumpisal ako sa Dios, makagahom sa tanan, ug kaninyo Nakalapas ako dako ug uyamot, sa huna-huna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon ang atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kaluoy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit, Ug kada sa iyang mga amo, inisayuda. Ginoong Diyos, langit ng langit, Diyos Amahan, makanagahom sa tanan. Nagasimba kami kanino, nagpasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya, Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahang kawata, ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang laking halangdon mo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos, na Amahan, Amen, Amen, Amen. Magampo kita. O Diyos,
ang mahal nga Birhen Maria, gipanamkon nga walay sala, nining paagiha, giandam mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan nga daan ang nakita sa kamatayo ni Kristo, busa itugot nga malimpyo kami sa sala, ug moabot unta kami nganha kanimo, tungod sa pangalian ni Maria. Pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga nagapuyog nagahariban kanimo sa Espiritu Santo, usa ka Dios, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tamnanan, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga ginadili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tawo ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, siya man ang inahan sa tanang tawo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. kamot nga nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan gabukto
magpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Awiti ang Ginoo, bagong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang tanang kaudlanan sa yuta nakakita, sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiting nga malipayon ng Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, pag-awit kamo pagdayin. Awiti ang Ginoo, bagong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pakighiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibuhatan sa Dios, nga sagupon niya kita nga mga anak, pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang, sumala sa laraw o pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios, aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot, nga kita, nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdayeg sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa tanang babaye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmapdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Haring David. Maria ang ngalan sa babayi. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, ug napalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios sa labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga isa Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Niingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maing piyesta sa tanan. Dako ang akong kahimuot sa dihang naglantaw ako sa atong gihimo nga motorcade. Wala na ako damha ang kadaghan sa nagsunod sa atong gihimo nga pagpasidungog kang Maria. Kung ako naglantaw nga nahimuot, unsa na lang kaha si Mama Mary.
unsa na lang kaha si Jesus. Busa ato silang daygon. Viva Jesus! Viva Maria! Nahimuot, ingon man nahingawa. Nga sa atong kasagarang ginahimo, mao ang pagprosesyon, gidid-an kita, o kaha wala gitugot kanato tungod sa social distancing. Apan, ang akong kahingawa sa gibuhat sa Dios nga mahimo ra gyud di ay gihapon ang social distancing ug ang pagpasidungog kang Maria sa atong unang higayon nga motorcade. Palakpakan nato ang Dios. Gitagaan kita sa maong lamdag sa espiritu nga dili gyud ikawang kanato ang atong pagtuo gasa sa Dios. Akong pamalandong subay sa atong nadungog sa Ebanghelyo, ang anghel miingon kang Maria, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Ang pagkunsad sa Espiritu Santo, gasa. Gigasahan si Maria. Isulod ang Espiritu sa Diyos. Usak kapag dawat sa gasa, dakong kalipay. Kalipay sa pagsaulog sa gasa sa Diyos, nga gipatunhay kang Maria. Unsa man tong gasa? Ang gasa sa kaputli, gikan sa tanang sala. The Immaculate Conception. Nganong kinahanglan man gasahan si Maria? Aron maangayan siya nga sudlanan sa Dios. Aron maangayan siya nga moabi-abi sa Dios. Kinahanglan balaan og putli. Aron maangayan ang iyahang pagkatawo nga pagapuy-an sa presensya sa Dios. Kana ang kahulugan sa Immaculate Conception. Nagpuyo ang bugtong anak sa Dios, iyang gisabak. Dako nga pamalandong sa simbahan nga atong giampo sa unang pag-ampo nga kining maong gasa. Kining maong gasa, gilantaw na sa Dios sa wala pa siya manganak. Kay ang Immaculada Concepcion nagpasabot nga giandam si Maria diha sa pag-anak kaniya ni Isabel. Gilantaw na sa Dios ug nahimo ang maong gasa nga makaluwas tungod sa kamatayon ni Jesus. Mao kana ang gisulti sa pag-ampo. Pagpakamatay ni Jesus, nahingpit ang atong kaluwasan, gikan pa sa maong gasa kang Maria, siya giluwas na. Gihimo siyang putli, bulahan sa tanang babayi. Sa tupa, milugway na daan ng Diyos sa higayon sa dihang siya gimagdos. Kini ang talagsaong gasa kang Maria. Dili ug wala ikahatag sa uban. Mo na moingon kita subay sa Biblia, bulahan ka sa mga babaeng nga tanan. Walay susama nga gasa gihatag kaniya. Sa samang pagi nga si Maria gipuno sa Espiritu Santo. Makaingon kaha kita.
isip simbahan sa Pilipinas. Gigasahan kita sa pagtuo. Sama nga gigasahan si Maria, ang tibuok Pilipinas gigasahan sa Dios sa pagtuo. Gigasahan sa maong Espiritu 500 years ago. Gigasahan kita sa pagtuo aron nga maangayan usab kita sama kang Maria sa pag-abi-abi ug pagapuy-an sa presensya sa iyang bugtong anak, ang anak sa Dios. The gift of faith to us Filipino people. Pinaagi sa mga langyaw, the Spanish missionaries, the Spanish navigators, starting with Magellan, they were missionaries. Kinsa mianhi sa atong mga kabaybayunan, pagtanom sa balaang krus o pagkabig sa atong mga katigulangan sa tinuuhang Katoliko. Kung atong isipon, wala man to giplano sa mga Espanyol anhita dinhi. Nadagsa lang sila. Sato pa. Kato plano sa Dios. Plano kini sa Dios giniyahan sa Espiritu Santo nga sila midunggo dinhi sa ilang gitawag nga Pilipinas. Ang nasod sa Pilipinas. 500 na katuig nga nadawat nato ang gasa sa pagtuo, pinaagi kanila. Spanish friars, uban ug nisunod ang daghang mga ubang missionaries, foreign missionaries. 500 na katuig ang pagtuong Katoliko. Makaingon kita nga lawom na nga miugat kanato ang pagtuong Katoliko. Ug nahimo ng kabahin sa atong kultura, sa atong pagkinabuhi, isip mga Pilipinos. Bisan asa kita dada. Ang pagtuong Katoliko, kabahin sa atong kinabuhi. Si Maria nakaambit sa atong kasaysayan, isip Katoliko nga nasod ug simbahan dinhi sa Asya. Kita nga midawat, nakadawat sa Ebanghelyo. Sa unsang paagi nga himo siyang kabahin. Kaysa pagsugod pa lamang sa pag-abot sa Ebanghelyo sa atong nasod, si Maria kauban na nato. The devotion of Mary started with the discovery of the Philippines. Mao na atong gitawag ang Pilipinas, Pueblo Amante de Maria. Pueblo Amante de Maria, a people in love with Mary. Matugan niya sa sakyanan ko, ingon ani pud kaha Reverend Cholo ang kadaghanon kung maghimo tag motorcade kang Saint Joseph. A people who loves the Blessed Mother. Katawhan nga nahigugma kang Maria. Tungod sa atong kasuod kaniya ug sa iyang walay puas nga gugma. How do we prove this? That is ingrained in us. I did a little survey. There's so many devotions dedicated to the Blessed Mother in the Philippines, and it says 463 parishes all over the country devoted to the Blessed Mother. 463. 100 of these 463 dedicated to the Immaculate Conception. Pinakadaghan ang Immaculada Concepcion.
60 of those, Our Lady of the Holy Rosary. And so on and so forth. Just alone, if we pursue the survey, in our diocese, how many churches and parishes are dedicated to Mary out of 26 parishes? How is your guess? 1/3. 8 parishes. Dinhi lang sa Sibugay. That is amazing. And how we truly love the Blessed Mother. As early as the faith in the Philippines, also, the very proof why we love the Blessed Mother, way back in 1572, the historians tell us, we already have the first devotion to the Blessed Mother, Nuestra Señora de Guía, whose image is now in Ermita, Manila. But the image speaks of the Immaculate Conception. But what does it mean for us, especially for us Filipinos? Nuestra Señora de Guía, the patron of seafarers, the patron of travelers, the patron of OFWs. These are symbols of which tells us the Blessed Mother is our guide, Our Lady of Guidance. Kauban siya sa paglawig, sa atong paglawig, padulong sa langit. Ako mahulagway kung katong nagnanakay, nagmotorkid, o padulong pa lang to sa langit, nindutan, no? Nga maglantaw ra tong uban, kaluoy pod. Padulong sa langit, ni ata karon nagasimba sa Diyos. That is why every Feast of the Immaculate Conception, as a Filipino people, we are urged by the bishops of the Philippines to make that prayer of consecration, which we did before we had the motorcade. Nagpabilin ba kitang angayan ug takos nga puloy-anan sa anak sa Dios, kung si Maria ang atong sumbanan? Kini ang makapadayunon nga hagit sa atong katawhan. Nga pinaagi sa kamatayon ni Jesus, si Maria mao'y unang bunga nga giluwas gikan sa sala. Anticipated pa. Sa kasaulugan sa kapistahan ni Maria, kini ang kanunay natong pangaliya kaniya. Na matagaan kita sa grasya, sa pasaylo sa sala, na mahinlo sa sala, that we live our lives in purity. Maluwas kita, gikan sa tanang katalagman, pinaagi sa iyang pangaliya, sa tanang kadaot. Nasama kaniya, makasulod kita sa presensya sa Amahan. In English, the prayer says, the opening prayer says, cleansed and admitted to His presence, to our Heavenly Father. Malangit ta. Kana ang kabalaan ni Maria. We consecrate ourselves. That means we would like to live the life of Mary. We offer our life to Jesus. And so, in the same manner that we offer our country through Mary to Jesus. And in this special manner, karon 2021, we offer our country to mission. We learn from her way of life what we need to be a community of disciples. Nga kita mahimong suod kang Jesus, mahimong iyang sumusunod. Mao kana gipasidunggan ni Jesus ang iyang inahan
Blessed is she who hears the word of God and keep it. Ang iyang kasuod sa iyang anak. That made her blessed. Sa mapadayunong paglawig sa pagtuo, si Maria kauban nato ingon nga ang iyang kinabuhi sumbanan sa pagkadisipulo. She is the first disciple. He heard the word of God. But more than that, she is also a model apostle. How? Sa dihang iyang gimabdo si Jesus sa mensahe sa anghel, dali siyang miadto kang Isabel iyang igagaw, aron matabangan. That's an apostle. In that, Isabel heard the good news. John the Baptist lived in her womb. That was the first encounter of Jesus and humanity through Mary. She is an apostle. That Mary, after bearing Jesus, brought him to Isabel. Niining maong 2021. After 9 years, series of renewal sa atong nasod. No, di ba? Year of the youth, year of the laity, year of the clergy and religious life. No? Taghantag gipamalandungan, gilatid natin. Karon, pagtapos, ang kasangkuan niini, the culmination of this is mission. The year of mission. Ang tema, mission, missio agentes. Kita, ingon ang kaobispuhan, ang katawhan, gifted to give. Gidawat nato ang pagtuo 500 years. It's now our turn to give this faith. That is mission. Ato ng katungdanan ang pagpakaylap sa maong pagtuo ngadto sa ubang mga nasod. Ilabi na mo ang pangandoy sa daghang mga santo papa nga mibisita dinhi sa ato. Kita mamahimong mga apostoles sa Asya. Ang misyon sa pagsangyaw sa pagtuo sa ato pa dili lamang sa mga kaparian. Ang matag usa kabinunyagan. Kamu, kita, kabahin sa maong buluhaton sa misyon. Dinhi sa atong nasod o kaha sa paglangyaw sa laing dapit. Ingon si Archbishop Humuad, no, sa iyahang pag-launch sa Missio Agentes 2021, and I say it in Cebuano, ipaambit ang pagtuo, that's mission. Isangyaw ang ebanghelyo, puyi o pagkinabuhi niini, ilha ngang pagkasakop sa simbahan, kanunay kitang gipadala sa pagsangyaw sa pagtuo, tungod kay ang kinaiya mismo sa simbahan, missionary. By nature, the faith that you receive would have to overflow. By nature, the love that you receive from God had to overflow. That is the church. Si Maria, puno sa pagtuo, ipakatawo kang Jesus alang sa pagpaambit niini ngadto sa tibuok kalibutan. Siya nagaabay kanato, so in English is a better word, accompany sa us. Nasa sa kilid, nasa luyo, nasa atbang, no? Nagamando kanato nga iyang mga anak sa pagsaksi kang Hesus. Buhata ang iyang gisugo kaninyo. Si Maria, the mother of evangelization. Giandam kita nining mamahimong misyonero, missionary disciples, gifted to keep. Ug diha, uban kang Maria, atong masabtan ang diwa sa tinuod nga pagkamagtotoo, ang diwa sa pagtuong katoliko, ang kinabuhi nga nagapadulong sa pagsangyaw sa maayong balita. Amen.
Manindog kita atong baguhon, ang atong pagtuo, ang tanan na nagatuwa ko sa Dios, Ang amahan na makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya, namatay ug gilubong, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug himaya, ug nisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magpasalamat kita sa Dios sa iyang dakong gugma, nga diin gipadala niya ang iyang bugtong anak, dinhi sa kalibutan pinaagi kang Birhen Maria. Atong ipadangat ngadto kaniya ang tanan natong pagampo sa pagingon, Dios sa gugma, dungga kami. Diyos sa gugma, dungga kami. Alang sa kinatibuk-ang simbahan ug sa mga pangulo niini, mamahimo unta kining buhing timaan sa mahigugmaong presensya sa Dios nga mipadala ni Kristo alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa atong nasod nga Pilipinhon, magamugna unta sila og mga proyekto nga maoy makatabang sa ubay-ubayng mga pamilya nga walay maayong kapanginabuhian. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, dungga kami. Alang sa tanang mga nag-alagad sa ilang tagsa-tagsa ka parokya o katilingban, sama sa mahal natong inahan si Birhen Maria, mabatunan unta nila ang hiyas sa pagkamapaubsanon o pagkamaampuon. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, dungga kami. Alang sa mga biktima sa COVID-19 ug mga masakiton, ilabi na si Ramil Comeros, Arturo Dimla, Aida Francisco, Frank Niel Montevilla, Fortunato Pacatang Jr., Judith Napiñas, Vergel Celia, Renato Mercadal, Dionisio Lovino, Ruth Bongcaron. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, dungga kami. Nga ang panig-ingnan ni Birhen Maria, diha sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa amahan, ato untang mahuptan ug mapaambit ngadto sa atong tagsa-tagsa ka pamilya ug katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makaatubang sa Ginoo sa iyang puloy-anang dayon sa paraiso sa panabang ni Birhen Maria. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, dungga kami. Magampo kita sa hilom alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan ug kanila nga nangayo sa atong pagampo. Kining tanan Ginoo among amahan, among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O mahal na Birhen Maria,
sa kalasig, naglaong kalinahan. O inahan sa Ginoo, inahanasam namo. Sa paglipay nagawid kami, sa paghanap bumalik kami. O mahal na Birhen Maria, inahan sa tanang katawan, duyugi kami sa kanunay, kapangin kami inahan. O inahan sa Ginoo, inahanasam namo. Sa paglipay nagawid kami, sa paghanap bumalik kami. O inahan sa Ginoo, inahanasam namo. Sa paglipay nagawid kami, sa paghanap bumalik kami. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ginyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo, nining pangilin ni Santa Maria Birhen, nga gipanamkon nga walay sala. Itugot nga maingon nga nag-ila kami nga giling kawasya sa tanang buling sa sala tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya. Sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manak kaninyo. Manasap kanimo, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. ang nagibayaw mato sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. angay umatano. Santos nga maan Diyos nga tunay magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kagiampingan mo ang bulahang Birheng Maria sa buling sa sala nga panulundon, aron diha kaniya nga gipuno mo sa grasya, maandam mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak, ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa ug walay mansa. Ang Birhen God nga purisima, mao man ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente nga nagawagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan, alang sa imong katawan, aron mahimong tigpangaliya sa grasya, ug sulundon sa kasantos nga walay ikagsama. Ug busa uban sa mga anghel, nagadayeg kami kanimo, diya sa among pagawit nga malipayon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang
Santos gid ikaw amahan o giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kining mga gasa, imo kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudian, mikwa siya og pan. Mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikwa siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg, mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga testamento. Ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon amon ininpa, ug mataginom gikan sa kalis. Nagmatangag ang Ginoo sa imong kamatayon, hangtod nga ikaw mumalik. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw iyang pagkayab ngadto sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kaming gialimahan siyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas, usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinagi silang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kini nga mong sakripisyo nga nakapahuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ligo na diha sa pagtug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francis among Papa, si Julius among obispo, ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalingugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon dinhi sa imong atubangan. Dugto nga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa sa tibok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga diha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita samahan atong gamiton na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan among anak sa mga langit. Patay mo na imong mahalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon. Dili sa'y utang, malingon sa langit. Ang kalanon nga mo sa matagat na, ihatag ka na mo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagkapasaylo kami sa nakasala ka namon. Ug pili mo kami itugyan sa panunay, hinunuan sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Ordenos sa Diyos na nagahatag sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, kaloy kami. Ordenos sa Diyos na nagahatag sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, kaloy kami. Ordenos sa Diyos na nagawagta sa mga sala sa kalibutan. Hatagin kami sa Kini ang kordero sa Dios, siya nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang gidapit sa panihapon sa kordero.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Inahan ni Jesucristo, inahan sa namon. Tutuli kami sa ngalan ng Ama sa kaluwasan, sa among pagkawan ni Kristo, ang mahigugmaong anak mo. Tabangin kami sa pagkakangalan. Himuan kaming pangayan. O inahan ni Jesucristo, inahan sa kami sa tugma, ang tugma na walay sama. Sa among pagkawan ni Kristo, ang mahigugmaong anak mo. Tabangin kami sa pagkakangalan. Himuan kaming pangayan. O inahan ni Jesucristo, inahan sa namon. Tutuli kami sa away ng bukod na matalipay. Sa among pagkawan ni Kristo, ang mahigugmaong anak mo. Tabangin kami sa pagpapanganda. Himuan kaming pangayan. Magampo kita.
Ginoo, ang lawas ug dugo sa imong anak nga among gikalawat nining sakramento, maghiuli unta kanamo sa imong gugma. Kami nga nagsadya diha sa santa nga inahan, mga muyo magpuyo unta dinhi sa kalibutan nga hiniusa sa panagdali hangtod mubanag-banag ang himaya sa adlaw sa Ginoo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. We'll have our floral offering to the Blessed Mother. Kahit ang kasing-kasing ko, nakahit sa Ginoo. Malipayo ang akong espiritu, tungod sa akong manunubos. Kay nahinom ko Maria, ang iyang ubos na sulugon. Sukat karon, mudaot ka na kung pula ang tanang taon. Kahit ang kasing-kasing ko, nakahit sa Ginoo. Malipayo ang akong espiritu, tungod sa akong manunubos. Tungod sa akong butang, nagihimo sa Ginoo. Mulahan sa yuta langit ang ngalan sa Ginoo. Kahit ang kasing-kasing ko, nakahit sa Ginoo. Malipayo ang akong espiritu, tungod sa akong manunubos. Nagpakita siya kaluoy sa tanang may kahadlok kaniya. Gikan sa usa nakaliwat ngadto sa laing kalibatan. Daig ang kasing-kasing ko, nakahit sa Ginoo. Malipayon ang akong espiritu, tungod sa akong manunubos. Malipayon ang akong espiritu, tungod sa akong manunubos. Walay announcement, pasalamat lang sa tanan nga nalambigit sa maong kalihukan sa tibok adlaw, no, labi na sa atong liturgical committee sa atong cathedral ug sa mga nagpahiluna sa ato ang motorcade, no, labi na ang REACT group ug sa security people ug sa tanan nga miuban aron nga mahimong magbungahon ug mabulukon ang atong kalihukan. Once again, daghang salamat. Ang Ginoo mana kaninyo. Ito ko mga ulo alang sa panalangin sa Diyos.
ang Diyos nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria Birhen, nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, pinaagi, kang kinsa nahimo kamong takos sa pagdawat, sa magbubuot sa kinabuhi. Ug kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron sa pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganting nga langitnon. Ug manalangin kaninyong Diyos makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.